buhat ang usaha nato madawat ug gahom buhat puno unso. So di ko dugayo no sa mga adlaw katong matumanon lang mo kadto iyang bayawon para sa adlaw. So ihatag na ko kay Titik kasi wala ni ambit sa tong pulong nga para wala si Titik. Isang ma-organize ni Titik na to, nagsoon. Malipay kayo ko, umabarog ko siya. Yang kanan, wala igipili, because kanan gipili niya sa mga buwan. Kasi hindi ko talo. Lagi ng Diyos na magmugto ka natong tanan. Amen. So, topic naman nila ni. Padayon lang gyapon ang tunay. Ang imo na bitan. Ano na ang ito dili karon no? Sa daw may kapito. Kay tungod mao kani ang saad sa Ginoo. Dili ka nato sa mga usa. Sa Exodo 20 verse 8, di ba? Nung duman mo ang adlaw nga ikapito aron sa pagbulaan ini. Amen. Sila tay gigahin na isa ka adlaw aron sa pagbalaan. So kani nga adlaw di ay mo na yang isa ka adlaw nga atong gigahin ngadto sa Dios. Unsa bang atong buhaton ngadto sa Dios? Ang Roma 12:1 mao ang atong espirituhanong pagsimba. Amen. Amen. So dalaygon gyud ang Dios nga naa gyud siya perminti dinhi kanato. Wala gyud niya kita pasagdaay bisan og gitagaan kita og unom ka adlaw aron sa pagbuhat sa tanan natong buhaton. Unsa yang gigon? Exodo 20:20. Kaya mo na dong. Nagingon sa Proverbio 27:11. Amen. Anak ko, umarog ka nga mag-isugon. Amen. Kung naamoy gamayng ganda, sundang, adi ato lang tibas-tibasan nato ni gamayng manisa. Isog man yung gingon, pero di ay atong ibalik sa pulong. Wag maisugon kita diha sa pulong. Amen. Atong basahon tong Exodo 20. Sa unom ka adlaw, magbuhat ka o buhaton mo ang tanan nga imong buhaton. Itagaan kita, digahinan kita o unang ka adlaw. Pero unsa yang trayon? Apan ang adlaw nga ikapito, mao'y usa ka adlaw nga ipapahulay alang kang Jehova nga imong Dios. Niining adlaw dili ka magbuhat. Ikaw bisan ang imong anak nga lalaki, bisan ang imong anak nga babae, bisan ang imong sulugoon nga lalaki, bisan ang imong sulugoon nga babae, bisan ang imong kayupan, bisan ang imong dumuluong nga naa sa sulod sa imong pultahan. Mo kana iyang ingon, sa sulod sa imong pultahan, walay bisan magbuhat basta sa adlaw nga ikapito. Kay gitagaan na, dako kayo iyang panahon. Isa lang kaadlaw ang iya ha. Pero atong isipon, napagid sa CTGs ang uban. Wala dili ginato na malintad kay ako. Kaya na pugikan sa hindi ko magsugal. Kaya atong kanoning tima ni Ministro Johannes no. Ang saad may tungod sa katapusang mga adlaw. So naa sa gisaad sa giwali sa atong mga igsoon kanina, naa sa gisaad sa katapusan nga mga adlaw. Tubulahan gid kita kamo karon nga niya sa balay alabutanan sa Dios. Ano nga naaman gid kita dinhi no? Abot mong gid kita tungod kay mao kini ang sugo sa Dios. Ipahimo inyong espirituhanon nga balay. Amen. Tubulahan gid kita kamo karon. Kay naagid ka diri sa ano? Bisan og natong igsoon sila ikaw, dili ka sabot og ano ba, magkatawa na lang gud siya. Tagalog please. Paano ba to? Tagalog man eh. May Bible man eh. Paano mag-Tagalog? Anong kung Naintindihan ko man to. Naintindihan mo? Basta sabi lang verse. Sasabi ko lang. Oh. Kasi ganito, kasi yun. Oh my God. Kung hindi natin 26. naintindihan, kaya nga, di ba? Tatas. May naay Biblia para matuman nato ang atong
ng kasubuan. Di ba? So yung kapatid natin si Kwan. Eh kung ang Biblia manggod, kung sa may pulos ang Biblia, kung wala sa verse, dapat atong isulti na, gid verse no. Para bawaan man po sa atong igsuon sa Tagalog siya, nag-isod po sa Bisaya ako po, nag-isod po ng Tagalog. Dugay kita ni kay hala sa atong igsuon, kung sino taga-sugod. Nya na tarod man na. Sige, itong padayon Isayas 2:1. Okay. Ito yung ginawa sa doon ito. Ang pulong nga nakita ni Isayas, anak nga lalaki ni Amos, matungod sa Huda ug Jerusalem, ug mahitabo sa ulahing mga adlaw nga ang bukid sa balay ni Jehova pagatuturon sa ibabaw sa tumoy sa kabukiran, ug igatuboy ibabaw sa mga bungtod, ug ang tanang mga nasod magaganayan ngadto kaniya. Mao ni yang gingon, ang balay ni Jehova iyang pagatuturon yara sa tumoy sa buntod. Mao bitang wala ta nagpasyudad na kay narta sa buntod, kaya ang nasa syudad ayun puro lang gid ato makita dito kahilayan, mga daghan, basta daghan. Dili na lang maisa-isa. Eh, kung atong isipon, kung nagasalig kita ngadto sa Dios, ato na lang mabasi. Kaya ano, ang unang Korinto 3:16-17, wala ba kamo masayod nga kamo templo sa Dios? Ilahan gid kita kamo karon. Kay atua, nasa atua. Bisan og ako talagsa lang ko nagabarog pero magapangurog gyapon ba. Kay tungod murag kulang pa ko sa pagkaon. Diba mo man nagingon sa pulong nga kulang pa sa gatas, nagagatas pa. Kulang pa sa Kanon. pagamay lagi na. Nganong itudlo ni Ginoong Hesus ang parte sa Espiritu sa kamatuoran, o nganong ipasimban niya kaning tuluan o ang bato sa kaluwasan. Nganong anaa kana tanan, di ba? Giwali sa atong igsuon kaganina, di ba? Dumuol kamo kaniya, kamo gipaduol, apil ko. Dumuol kamo kaniya sa buhi nga bato sa unang Pedro 2:4. Dumuol kamo kaniya, gipaduol kita. Pero kinsa ba ang atong duulan sa buhi nga bato? Si kinsa ka na nga bato? Murag na sharing na mo na ni Sis Laika. Dili lang siya kasabot karon kay Tagalog man gud ko ato. Karon kay Bisaya man ko, dili lang niya masaktan. Gipaduol, kinsa ba ang iyang gipaduol? Kita. Kinsa atong bato nga atong giduulan? Mao si Ginoong Hesus. Kay sumala sa iyang giingon sa atong igsuon, pinaagi og pulong ang buhat 4:11-12. Si Hesus mao ang bato nga gisalikuay ni sa mga magtutukod. Apan nahimong uluhan sa pamagang. So naay pangalan ang bato. Dili na mahimong kita o siya. Si Bro Johannes may bato. Si Anton. So, o parte po diri sa atong tuluhan, kay nga nang iyang gitudlo, mao ka na iyang giingon. Nga naagid na siya kuwan sa uwan. Sorry gid mga igso na murag kulbaan dito ba pero Kaya mo na dong. kaya lagi ni. Kaya lagi. Mahuman lagi ta ni mga alas 4. Amen. Kaya pa man atong gutom kay mahuman na nakaisulat sa Mateo 4:4. Amen. Ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang. Amen. Ulahan gyud kita kamuturan karon kay bisan og sa gagmay nga panahon sa unang kaadlaw na panagkaon, isa lang kaadlaw karon dili ta magkaon.
Unya na ko dapit kay Juan. Mao kani atong ginapakaon pinaagi og pulong. Ipakaon kita sa atong mga nagdudumala sa mga kaiyang mga karniro. Bro, bilahan niya po no. Isang tao po si karniro kay ipakaon mo ko. Ilawgan. Sige na, padayon ta sa Juan 4:23, 21 at 24. Mga igsoon. Og si Jesus niingon kaniya, babay, uwi ako, taliabot na ang takna nga kamo, magasimba sa amahan, dili lamang dini ran ining bukira ni sa Jerusalem. Kamo nagasimba sa wala ninyo iilhi, kami nagasimba sa among nailhan. Kaya ang kaluwasan nagagikan man sa mga Hudyo. So kita sa una nga panahon, wala pa gyud kita kabalo kung unsa to ang atong ginasimba. Kung may pa natong lod-luhod sa una, tapos may wala lang po nato tamaya kay Hindi man kagikan. Tagikan po. Manggunta ka mata. Kung atong isipon. Tungod lagi anang ayaw, mo lagi na ang sulat sa Colosas 3:22. Diba? Ayaw pagikapa, ayaw pagkupti, ayaw basahan, dagan ang ayaw. Mao na nga katong akong lula, mula gani ko Biblia, mga ayaw basa na kay makabuang na. Para lang na sanay mga kaalam. Kay karon kinabasahan naman ang gitago-tago din nila. Ang ilang gitago-tago nga ang sudo 23 nga to sa 5. Oh. Dili din nato na siya pagpatihon. Dili ka magbaton og lain nga mga Dios sa tubangan ko. Amen. Isa gingon. Ito pa dayon. Alang kanimo, dili ka magbuhat og usa ka larawan nga linginlok bisan sa dagway sa bisan unsang butanga nga tuwa sa itaas sa langit kun dinhi sa ilalom sa yuta. Kun sa anaa sa ilalom sa tubig sa yuta, dili mo yukbo ang imong kaugalingon kanila, ni mag-alagad kanila. Kaya ko si Jehova na imong Dios, mao ang Dios nga abuguan nga nagaduaw sa pagkadautan sa mga amahan sa ibabaw sa mga anak, sa ibabaw sa ikatulo o sa ibabaw sa ikaupat, kakaliwatan sa mga nagadumot kanako. Amen. Tapos may pa rin natong luluhod sa una. Dili pamanggay ipabuhat, tapos gibuhat. Oh, sa dagway ni sa itaas sa langit o ilalom sa yuta o ilalom pagid sa tubig ng mga Dios. Tapos atong ginapapaan. Pero mahimot ko na sa una kay magkuhan niya ito sa una, nagpasaan ng cross ato. Mga lagi na sunod-sunod lagi na ito. Lingaw biya ko, pero mahimot lang ka kay umaguta ka balo. Kay ang Mateo 15:14. Kung ang buta gani, maguyod og buta, siguro yun sila. Hulog silang duha. Amen. Nga tuang ginasunod karon. Mo nang bulahan kita kay gitudlo ni Ginoong Hesus ang iyahang kamaturan, no? Apan ang takna taliabot og karon mauna. Padayon ta ato ha, topic kanina. Mananatong pa na. Apan ang takna taliabot og karon mauna nga ang tinuod nga mga magsisimba, magasimba sa amahan diha sa espiritu ug sa kamaturan. Kay kini gipangita sa amahan nga maoy managsimba kaniya. Ginapangita sa amahan. Dili lang ka magsimba niining dapita. Ni sa bukid sa Jerusalem. Kaya itong nasimbahan sa una, wala dito na ilhan. Tinaptapan ta. Pero bulahan kita no. Bisan og ginalutos pa jud kita sa gobyerno sa una. Daghan na kayong mga presidente na nga wala pa kita nga tao ang pagbag-o sa atong mga kaugalingon. Amen. Hangtod karon, wala pa ta nga tao. Unsa pa nga 1990 na pa.
na naggubat na kay aron mabago ang kalibutan. Hangtod karon nagsige paghapon gubat, mga matay na lang ta. Wa paghapon human og gubat. Hmm. Mo na kung atong isipon, katingalahan. Mo na kung atong tutukan ang pulong para na ang ato ang kaluwasan. Amen. Kaysa Juan 1:1 sa sinugdan mauna ang pulong ug ang pulong uban sa Dios ug ang Dios ang pulong. Mo nang dako kayong katingalahan. Nganong karon nga panahon grabe ka strikto. Sumala sa atong gingon sa atong kaigsunan. Man wala na akong kurog na hindi na akong humanre. Mamaya na ako matapos dito. Ganahan ko. Padayon ta sa 24. Ang Dios Espiritu ug ang managsimba kaniya kinahanglan magasimba diha sa Espiritu ug sa kamatuoran. Bulahan kita karon nga nakabalo. Nagdako ay kong pasalamat ba pag-abot jud ani Espiritu sa kamatuoran dito sa Pansilan. Kay kung taman lang sa Bugonsilang, pareho lang gyapon kami ka sa una. Taas pa kaya gihikan, pasan nga itong cross na may kabalo. Bubuan man di si Jesus. Tapos managilak pa, magilak-ilak pa mi dito. Wala na to na kuanan di ang Lucas 27:38 yang gingon sa mga babae, yang gingon da nga ayaw ko ninyo hilaki. Dili na to siya dapat hilakan. Ang inyong dapat hilakan ang inyong kaugalingon o ang inyong mga anak. Muna dapat na itong hilakan. Anong hilakan pa man nato? Ang Diyos nga siya, luwas na siya. Diyos pagay siya pagay mo luwas na to. Amen. Ya. Ang atong kaugalingon, kiwa kita nakabalo, kung Maluwas asa ba ta? kita, paingon. Amen. Diba? Pero bulahan. Bulahan niya po. Kaya ganina, bulahan. Karon bulahan na gyapon. Kaya ano, natig-ambit kita niining Espiritu sa kamaturan. Nakaibalo kita, nakamata kita. Pinaagi sa pulong. Amen. Kaya ang 1 size 40, mo kaniyang gingon. Basa na po ta. Tapos ato na pong ipasabot. Tapos ato na pong basahon. Kay ang kabubuton sa akong amahan, mao kini nga ang matagusa nga makakita sa anak ug mosalig kaniya makabaton sa kinabuhing dayon o pagabanahon ko siya sa kaulahi ang mga adlaw. Nan. Kinsa man to nga anak? Siya ay diwa? Ma, kinsa man to yang kinsa man tong anak? Huh? Nga atong saligan. Sige, tubag. 1:3:16. Amen. Ilang ta murag mo balikos pa manggod akong dila kay dugay nga panahon po nako wala na uklab ang akong Biblia. Pagikan ako, bago akong Biblia, pagbalik nako, bago lang gyapon. Tungod kay wala siya nadaan kay wala man ako gihaw-haw. 1:3:16. Kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan nga tungod niya na gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kundili may kinabuhing Dayon. Amen. Gipadala gyud niya iyang bugtong anak. Ganina ang iyang anak, di ba? Ang mosalig sa anak karon gipadala na gyud niya iyang anak. Kinsa gyud nga anak gyud na atong gikuanan? Ang tubag ni Mateo. Mateo ano, sa tatay Isaias. Ang tubag ni Isaias, ni Isaias, ano kay alang kanato ang usa ka bata na tao alang kanato. Ang usa ka anak nga lalaki gihatag og kagamhanan igatungtong sa iyang abaga ang og ang iyang ngalan pagkatawgon kahibulungan magtatambag Dios makagahom amahan nga walay
na wala katapusan, prinsipe sa pakigdait. Ikataw na po, ikataw. Ato yang gipadala ka ganina. Iyang ipadala sa 1:3:16. Karon itaw na po, kinsa ka na nga tawo na nga igatungtong sa iyang abaga ang kagamhanan. Magatawgon siya to. So tawag siya. Amahan nga walay katapusan o prinsipe sa pakigdait nga singalan. Kang Mateo. Mateo 1:21, no? Og igaanak niya ang usa ka bata nga lalaki, og siya imong paganganlan Hesus. Raman di ay na di ay. Kaganina lipot-lipot lang, dugaya ginakitan. Gibaluan ra gyud kadugayan. Pero sa una, wala di ko kalimutan ni ba pag-fasting na mo. Pag ingon gani ni Ministro Roger Aquino nga unang Korinto 3:16-17 gaya magkudigo man mi sa una. Lista rin mi sa verse. Pag unang Korinto, sulatin ko una 4 ug 0. Tapos Espada 3, tapos tuldok. Kapitulo 3, butangan pa ginawa kapitulo dugay kay mahuman. Na kuan ko to ni kana itong yang pagumangkon ko ni Sis Arlene si Sis Apple. Hingan ko niya, ano ni Brad, ako kasabutan ni Ano kurita? 140. No na nga ako sa una tin wala mo koy kahibalo aning Biblia god. Ay mo na tulo ka buk Biblia na mo sa una nagiluto di ba anak na ito sa altar na panay mga hero diri. Ang kapasan sa cross, gilangsang sa cross na kay mga hero. Comics. Comics ba? Mura basa kita comics. Pero di ay mga igsoon kita tapan pa sa unang nga panahon. Amen. Nang ilahan din kita sa mga taon. Kay nakaibalo kita pinaagi sa pulong. Di ba? O kung unsa man ang atong mga kasaypanan ato na lang gihatan niya to kaniya tanan. Bisan kita makasala, dili kita perpekto nga tao. Diba? Amen. Kay ang pinadayag 14-12 ngadto sa 13 ang ato ang mga binatan mao lang gid ang ato mga saksi pag-abot sa panahon. Amen. Kung unsa man ang panulti sa ato mga kaigsunan mo nang nagapasalamat gyapon kita kay pinaagi sa pulong. Wala nila giwala, wala nila kuwae. Kay sumala sa giingon sa atong igsoon kaganina ang Mateo 5:18 walay ni gudlit o ni tulpok ang tanan matuman. Amen. Kaya kung dili po ka sa pinadayag 22 pinadayag 22:19 no? Og kun adunay magataktak og mga pulong gikan sa mga pulong sa basahon niining propesiya pagataktakon sa Dios. Man, ganahan ka kana mawali ka nya wala diri sa Biblia. Ang sunod sa Biblia pinadayag pag sa pinadayag wala na. Tuting na lang ato makita og itom. Tapos magsulti ka tuwa dito sa gawas. Unang pasalamat gid kita na pinaagi sa pulong nahimo kitang mga saksi. Amen. Kung dili lang nako dugayon kay murag gutom na pod. Tapos balik na tos ng moderator, ministro. Daghang salamat ug maayong udto kanatong tanan. Amen. No, sa tunay karon tuhon ang saad sa Dios ana-ana. Magtungod sa mga adlaw sa katapusan. Ato kini nga magatong karon unsa ning adlaw sa katapusan. Kaya sumala sa pinadayag, nakasa na ko diri sa pinadayag. Siya ang sinugdan pinadayag 22 22:12. Gaingon, pinadayag 22:12. Tanawa mo abot ako sa dili madugay, magadala sa akong pag-ipanimalos. Sa pagbayad ngadto sa matagusa, sumala sa iyang binuhatan. Ako mao ang Alpha ug ang Omega. Ang nauna ug ang naulahi, ang sinugdan ug ang katapusan. Mao kini ang naingon sa balaang kasulatan, siya
ang magahukom sa uling nga mga adlaw. Kinahanglan at ato masayran ng aton mga binuhatan, lukuyog ka na. Lukuyog ang aton binuhatan. Sumala sa pagdawat nato sa espiritu sa kamatuoran. Gikan sa sinugdan hantod karon kung unsa ang aton pagawi diri sa espirituhanon nga pagdumala sumala sa giingon ni Hesus nga siya ang ulhang bato sa kamag-anak. Amen. Mao kana mga igsoon. So Dayon. kinahanglan ato gayud pagahinumduman ang ginaingon nga magulahotay lang gid kita hangtod sa katapusan. Amen. So dinan ko na padayon no. Manindot kang tanan. Healing. Mag-anang kita. Isip-isip na lang. Healing pa. Ayun na lang. So, Karon pa na. isip-isip eh. Karon pa. Pagkahuman sa healing. Magbankan. Nagyo. Break ano yung hiling. Hiling ano yan. Healer. Mahilit. Dong. Hilir. Ara si Langgeng kag si Ikay. Ari o. Si Dado ni Alin. Sa Diyos na may Sumala sa pulo, sunod ko si Patricia Ado na ka kanina nagaantos, paampuas niya. Ado na ba'y nagmalipayon, pauwita siya sa pagday. Ado na ka kanina nagmasakiton, ipakuha niya ang mga ansyano sa iglesia, o paampuas sila ang kaniya, na magkakaplas kaniya umlana tungod sa ngalan sa Ginoo. Ug ang pag-ampo nga inuban ng pagtuo, mag-aayon sa Kristo. Ug siya pagabangunon sa Ginoo. Ug kung siya nakasalaman, siya pagapasalo. Dong. Urog-urog ka dito dong kay parang sulod sa Marlon. Mm. Sa mo lang ta. Gani. Diri ka. Ang hiling ko siya. Dong, Marlon. Dong, dito. Dong. Dito kay angkol mo. Dito ka. Man. Geng, dito sa pihak mo. Linya lang no.